Sa pagbalik sa enhanced community quarantine kun ECQ sa Rakbayan sa Sugbo, adunay mga tawo nga grabeng apektado. Mas migrabe kini tungod kay daw lakip sa apektado ang ilang dignidad tungod sa COVID-19. Aniya ang report. Tumang kalisod o grabing kahadlok sa katawhan mao'y dagway karon sa coronavirus disease kun COVID-19. Sama lang nining mga tao daptin sa dalan diin nahimo ng Pinoy-anan nilang Joe ug Leo. Ubos sa landong sa kahoy ang ilang atop. Ang karton mao'y nagsilbing banig nga ilang higdaan apan mabasa kun mag-uwan. Ang kaldero nga ilang kinitaan sa basurahan ang ilang bugtong kabtangan. Kung ay mutunol og bugas, mao'y gamito nila nga lutuan. Kani sila nagtrabaho sa usa ka junkshop apan sa pagsira ni adtong Marso nakulban usab sila sa kaldero. Si Joe mupauli na unta sa Zamboanga apan naabtan sa lockdown. Samtang si Leo mupauli sa iyang pamilya unta sa Konsolasyon apan walay nagkuhang quarantine pass. Pait lagi kayo, samot na, sa mong kahigdaan. Amo asang pagkaon. Pagkataon na mo gatulog sa pagkataon. Amo kakaon na ginoon. Ay batsit lagi lugaw. Gustuhon man nila nga mukayod bisan mamunit na lang kunog basura aron ipatimbang apan wa man kunoy mo palit karon. Gani daw nagkatawa nga kahilakon dihang nahinumdum sa iyang anak si Leo nga nagpaabot sa iyahang pag-uli. Amal na, matapangan san mi dire ba? Aron matapangan mi dire. Aron san nga ka Ato yung panahon na nagplano na ko nga muli. Sa wala pa gyud ang kuan. Sa wala pa gyud ang ning lockdown. Ya sa nabta na karon nga kuan, lami naman uli, di na mo sa kauli. Si Joe ug Leo wa man masakit sa COVID apan tungod sa ilang kahimtang makita kanila ang panagway sa COVID nga gikinahanglan usab nga tabangan. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.